Ani may sudan ay. Ah, daw ngitag sudan ni bay. Kisar mo na kong kwarta. Ay, ani ay. Mama ni kabuk. Tuwa mo lagi ni kabuk. Oh my God! Bukan magitan. May kung tag matambalan ni akong mulo. Kadugan na ako ng ginaantos. Hindi ko kakita yun dani ba? Duha man yun ni kabuok oy. Bangi ko ninyo. Bangi kabuok ba? Di jud nila lang tuloon. Di na jud kong mamayot sak. Di na jud kong mamayot sak. Di na jud kong mamayot sakit kaya ayun jud ang tulo. Agoy! Ah, sakit ay. Ah, nihubag na jud siya. Sakit jud kay agoy! Sakit jud. Ama niya akong lawas. Kasakit sa kong gibati, akong gibati. Bibigyan na akong makuhan kong lawas. Sa kay tambalanin yawa. Di, sakit kayo. Agwantahon na lang para sa tuwang pamilya. Tabang mga kasilinyanan! Tabang mga kasilinyanan! Ay, sudan mulai kwarta. Sa may akong buhaton ha. Ay, tama. Naidagang ipangmulo karon sa ilang mga kalawasan. Adunay mga sakit nga dili na gyud matambalan. Moto ko ang paningkamutan karon. Timing kaayo kanay balaan nga punuan dinhi sa kining saging nga gimana pa nako sa kong makalululuhan. Ah, manawag ko ba? Mga higala! Mga higala! Mga higala! Ug mga kasilinganan ko dinhi sa barangay Kaganganan. Kung nakadungog man mo niining ako ang pasumbingay niining taknaa. Sabi na. Kadtong adunay mga malalang sakit. Kadtong adunay mga gipangmulo sa ilahang mga kalawasan nga dugay na nilang gibati. Doon na mo diri kan nako kay atuan ang pagatambalan. Sa gamay lamang nga kantidad ang inyong mga sakit nga pila nakatuig inyong ginamulo. Pagatambalan ka na aduna kitay punuan dinhi sa saging. Kining saging nga gimana pa nako sa akong kalululuhan. Gamay lamang nga kantidad nga imong ihalad bisag unsay imong pangayoon. Igahatag ka na kaninyo. Busa mga higala. Dul na kamo! Dul na kamo! Dul na kamo! Lah, tinood to. Lah, tinood to. Lah, timing wa ko'y sudan. Ay, mag-wish day ko be. Lah! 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 Tinood to. Ugay na ako ng ginadala-dala na kong sakit ba? Tistingan daw na to, be? Kung tinuod ba? Lo! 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 Tinood to! Agay! Di na normal yung tulungan niyo. Agay! Na ako naglaman yan. Di na normal yung tulungan niyo. Sa to ko nadunggan bay. Tinuod ka to siya bay. Ako akin ng adtuon bay. Isod na yung kaning inani tapurminti ba? Marag na ipit dita ni. Para makaabot ko sa laing lugar di ako mag-inani. Asa naman tong mga silingan ako nga na mga malalang sakit. Pura magway nakadungog sa kuang singgit ka ganiha. Oy! Oy! Bay! Bay, ginagadi ako sa problema. Dali! Gotong li kaya lagi. Ha? Ko'y sudan. Uy! Naunsa man ni imo ha? Wa magay sudan. Lagi? Nya,
Nakadungog ka sa akong istorya ka gani ha? Akadungog, oy. Ato gani ko diri ah. Unya nagbitbit kag halad. Nagbitbit kag halad. Nagbitbit kag halad. Gusto lagi. Kuha. Hulog lang ka dinig. Pagkahuman, mag-wish ka bisag kung sa imong pangayoon. Automatic, hatagan ka. Kuni ato ang balaan, kuni ato ang balaan, kuni ato ang balaan nga punuan nga saging. Sa ako paning lulo. Pwede pa. Sa ako lulo kyo. Sige, hulog. Lah, tinuod yun ay bay. Salamat. Himala, nagaan yung sudan. Milabay ang usa ka oras. Kimo ka na bay. Angap niyo. Nuod na bay. Kana. Sus maayo kayo mga silingan kay nakadungog mo sa kong gisulti ka ganiha. Sus instruksyonan tamudaan para dili mo masikya sa inyong mga pangayoon sa bisag unsa nga mga pangayoon niyo na ining punuan ako sa saging. Nagpamana ko sa luludokyaw, ha? Inani ang mahitabo. Kailangan diri mo mahulog, ihalad ninyo ang inyong gamay nga kantidad sa lapi. Pagkahuman, pagtingog niya, pag makadungog og tingog, inyo ning abrihan aron mugula dinhi ang inyong mga tambal para sa inyong mga kalawasan nga dugay na inyong gipangmulo. Ha? O sige, pag musinyas ko ready na. Ready na. Ay, panggunit. Ay, panggunit. Pero nga bay. Asa man na dapat ibutang oy, among butang. Buta ba siguro ning tawha? Salamat din bay. Salamat. Ngayon ako. Ngayon ako. Ngayon ako. Tinuod yung legit. Tinuod ni. Malak bay. Oh, uy, tinuod ka. Tinuod na. Nulog ko daw ako. Tistingan daw na ako bay. Luka na kong kiyod. Pwede na ko ka banding-banding sa akong uyab. Pwede na ko kalato-lato. Yay! Look. Okay na, paspas na bay. Look, okay na. Makaw na ko. Salamat kayo. Tinuod gani siya. Ato adang tistingan og tinuod ba ni? Atong hulog ha. Uy, matik na. Look. Ano naman yung tubig diri abay? Daw ato adang tilawan daw. Di pa, kana itikibo ka ni siya? Patay na pa subrak. Kayang.
Ako ba yun? Lamin na kayo makiudo? Pas na kayo. Ako ba yun? Lamin na kayo makiudo? Pas na kayo. Ako ba yun? Lamin na kayo makiudo? Pas na kayo. Ya, akong lakman ba kayo? Lakman ya. Ay, kung kiram din mo mat, naman tayo tambal di ako. Yun, dako ko lang so. Itong ning agi ba nga? Dawa nga. Kaya pa mo man mga animal na ni. Kaya. Pero ako ihi. Oh, grabe. Suga man ni mga bataan ihi oy. Kumalam siguro. Bikitaan ko na sakpan. Saktan ko, yawa yun ka karon. Kilawon ka ka! Kilawon ka ka! Kilawon ka ka! Savage. One eternity later. Agi!